kargador? Tanaw kargador ug naong. Day, ibang buya ko kargador ug naong. Kuyawan yung makatanaog tao no. Ayaw ba? Abi na ko 100 lang. No, kuyawan nimo 200 ko. Dili ko kargador. 200 ko mahal jud ko. Palit ko bugas. Ay, kaya wala naman may bugas sa balay. Problema no ang kuani kinsay magdala. Ay, nagkaruwas diri ako sang ingnon de. Saong ko man kinsa may magdala ani. Kung sako ra ba ni? Saong ko man pagdala. Aya. Ya. Ang takoy hangi uba. Naman. Kanang kargador ka? Ha? Kargador? Tanaw kargador ug naong. Ha? Kargador? Tanaw kargador ug naong. Ha? Kargador? Tanaw kargador ug naong. Ako nag-washing ko dami. Kasi di ka di ay. Problema ko ba kay yung bugas ng palit mga bugas? Huwag mo karga? Tapos problema bilhin ako na nag-washing na ko dari. Kita na washinganan ni dari. Hindi mo hangyo ya. Pakarga ang tanin ako ba? Nganyo ka na para sa. Daday, di bang buya ko kargador og naong. Yawan yung makatanaog tao no. Kargador man siguro ka pero di lang kamukuan ba? Ha? Angkon. Rabang kag nakaloko day. Ramang kang nakaluko, day. Kasi problema din mo kanang bugas din mo. Asa din yung pada din mo day? Wala man kayo mo karga ba? Abi man ko na ako kargador ka. Dapat mo palit kag bugas dapat nonaon nimo nimo arsana. Sa naman ka eh. Sige na yabi. Uyob kay kog singil day. Uyob kay kog singil, mahal ba kay kog singil sa kana magkuan. Kay magkuan sa kuan. Bayad di ay ka. Abi Natural. na dili ka kargador. Wa mo libre karon no. Karon para sahon ko nag-washing ra ko darin nga para sahon ko nimo bugas. Mahal gid ako. Gaan ramani oh tan-awa. Gaan ramani. Tunga asako ra. O gani no. Gaan ra lagi na. Sa ako nya man akong pangutana. Maapod ba ko nimo? Mahal ba akong bayad? Sige lang good. Mangatag ra ko miskin pila. Sure Pila? jud ka? Mahal ba ako? Pila may bayad nimo? O kabalo, basta mahal ko. Ay ko pagkuan na. Washing ra ko darin nya karon para sahon ko nimo. Sige na ya. Mangatag lang ko miskin pila. Basta sabot ha? Oh. Mahal ko. Sige. Oh. Ang ko na disturbo ka, nag-washing ra ko darin. Sakyan ako na imong kuan Ano nimo. mang kargador ug naong good. Yawa mo nimo makakatanaog tao. Ilas kay ka ba no? O, sige, arsahon ko na. Ansahan na na. Tagaan lang tika maskin pila. Basta ihatod lang ko dito sa balay namo. Wa na jud na ha, maski mahal ha. Yawa nimo eh. Ilas kay ka makakatanaog tao. Dali na dari. Guniti siguro ni oh. Oh, wait lang good. Uy, pagulat lang good. Bayaran baya tika no. Nya Yaran lagi ko nimo. Asa man din niya day? Tara, dito basta. Kuan lang diya. O ano? Dili mo guna pwede mo larga tanong at kabalo no. Asa kay mo ha? Hindain lagi. Hindain. Yawan ni yogi ka makatanaw tao. Sige Basta, lang good. Uy, kay abi na akong naalaan kag kargador Atsa. ba. Sorry lang good. sorry na sorry. Sige na nabilin sa kang gamit dito. Napita ka. Tara, Kasi dapita day. basta larga lang good ya. Hinahinay pod. Sa namang kain nagdali manggog ko. Wala manggog ko na nagkargador karon. Diha, kay giingan ti kag kargador. Yawan ni mo. Suko ka. Yogi ka makatanog tao day ba? Muon pa ko ni mong kargador. Bayaran man pug ka. Ang sa day ka. Yung ka na, pagpari kag bugas, dapat nagunaw-naon ta ka kung asa ka musakay kisa mo sana. Ako imong panon, yawan ni mo, Ilang mo bayad ng ugkuan. bayad. Oh, paray. Sura jud na imong kuan nimo ha, bayad nimo ha. Tignan na biyati ka na, mahal kay bayad. Sumandari na lugar, arindain. Oh, ya. Kaya dagan magkuan dari, kanto kanto, asa na kanto. Street lang. Street Ay, lang. lagi kasuko din. Ah. Hindi ka bayaran ron. Pagga ko din karon na muriin. Kayo. Hindi mo naman nungkog ka ng kargador. Yawan yung makatanaw ng tao, no? Ay, misko naman noong ka. Kasi di masuko, ana. Nag-washing na ko dito niya. Anon ko nimo, ingon pa yung kargador. Hindi naman siguro mo kuan. Dali na diha. Good kayo. Ay, katulong dito na lang ako. Asa may nga dari, day? Sarado.
Asa dari? Nahan pa. Diretso na, diretso. Yawa ni mo eh. Nay, mga tao dito sa inyong balay. O, kanang nilong nga balay, diya, taman. Awa ni mo no. Gilas kay ka ba? Diyaran, lagi tika. Kay Richard ko. Kagi-disturbo ko ni mo. Kaya bin ako, kargador ka. O, dirira. Awa ni mo makakuha ng tao no. Nasa, Guniti sa siguro na dahil bugas tayo no, mahagbong na. ay, mahagbong dyan ba? Sala na ko na. Ikaw may Ay, bayaran, manggug ka? Suko-suko, ana. ano ko. Oh, Bayad, 200. nasa good oil. 200. Uy, mahala ba? Abi na ko 100 lang. Look, yawan ni mo 200 ko. Dili ko kargador. 200 ko, mahal jud ko. Kaya ko. Wait lang, mahal man kayo na iya. Uy, di ko mabayad, anak. Dili na pwede. Basta, ingon pa ka, promise sa kuha na bayaran ko ni mo maski pila. 200. Tagay jud kog 200. Ah, di ko mabayad, anak. Uy, Yawan ni mo dili ko mo 200. Dili ko mo hawa dari. Kumawa. Yawan ni mo sige na yabi. Kaya di ko mabayad. Di ko mabayad, anak. Ah, dili Kaya ka mahal mabayad? kayo, 100 lang. So dili ka mo bayad. Din. Saan ko na lang ni. Balik na lang nako dito to. Unsa Kamay naman buhat kayo? to. Uy, ay, sige na lang. Oh, sige na lang. Mabayad na lang. Yawan ni mo Unsa naman ka, uy. Di ka mo bayad. Sabot-sabot ka. Dili ka mo bayad. Oh, dara, oh. Bayad na lang ko. Bayad man di ka di ay. Yawan Yawan dito, uy. Kargador mong kagnaong.